karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Ni anagita, Annalisa. Mauna ka na ang bahay niya ng Lola Tinay? Oh, Nakaanhanap ako ng baya. unsa? Kanusa? Dili ko makahinumdum kon kanus amam. Basta kinakaanhan ako ng baya. Kung nakaanha ka ng baya ni Lola Tinay, dakog posibilidad. Naibaw ka sa sud ini. Oh, Unsa may ninumduman nimo sa sud ini, ha? dako ang hawanan. Og may dakong buhing kahoy sa tunga sa ilang kusina. Unsa? Mao ka na ang hinumduman ko. Dakong buhing kahoy sa tunga sa kusina? Oh, ma'am. Dali, mo paduol ta sa bay. Ipaabog yun sa pare ang daotang espiritu nga misud anang asawa ni Rodel. Ma, ayaw na nagigilabti si Sabrina. Naposes ka ng babayan na Rodel. O kung dili mapalayas ang daotang espiritu sa iyang lawas, siya ang moguba sa kamalinaw ni ining aton dapit. Maninahon ba di kining dapita, ma? Tuho ko Rodel. Dunay umaabot nga kagubot ni ining dapita kung dili maabog ang daotang espiritu sa lawas ni anang Sabrina. Ma'am. Kanapultahan, ma'am. Nahinumdum na ko nga ako nag-iablihan. Oh, ha? Lola? Lola? Mingaw man, Annalisa. Wa tingali din ang tiguwang. Kinahanglan makita ko si Ma'am Sabrina. Kinahanglan magkasulti mi. Ako'y sword tuktok, Bi. Lola Tinay! Lola! Lana ka sa sword! Lola? Lola Tinay! Nakitaw, ma'am. Ambot. Lola Tinay, na ka sa sword! Oh, ito pa ka siya. Ug naa siya sa sword. Ako lang unay makigsulti niya, ha, Annalisa. Lola Tinay, si Sabrina ni. Ang asawa ni Rodel, anak ni Mercy Rema. Bahawa! Oh. Ayaw pagtuunin ako! Bahawa! Oh, mura man og luya si Lola Tinay. Mura siya may gibati. Apli ang pultahan. Dali, ma'am. Musod ta. Ayaw. Oh? Nganong mahadlok man ka? Siya nga tong tuyo sa pag-anhi, diba? Ambot, pero iisip mong kung kaayo na siya. Magtakin permi og sundang. Murag permi andam nga manigbas, Annalisa. Tigawang na siya, ma'am. Dili na siya makasukol na to. Kung nahadlok ka, ako na rin musod. Annalisa. Ay, naunsa man ni babayhana. Isirit kinugsod. Annalisa! Annalisa! Huwag kit maminaw ay. Wasad kit mo tubag. Annalisa! Ay, naunsa man ni babayhana. Di man mo tubag. Annalisa, uy! Annalisa! Hain man ka! Annalisa! Oh, may tao din sa sala. Annalisa? Oh, sa manigpultahan nga abli? Basig ni Sudes, Annalisa. Tinuod kita nga nakaani si Annalisa din niya. Kay, nay, naa ang kahoy nga iyang giingon nga nagbarog tunga sa kusina. Milapos sa ibabaw sa atop ang iyang lawas. Noon sa maning kusina, kahugaw ba? Nagkatag ang mga sagbot sa sahog. Ang dahon sa kahoy, wa na masilhigi. Annalisa, hain ka! Sabrina? Oh, Annalisa? Uy! Muna nilak ka! Naglisod na siya. Kasi naglisod! Si Lola Liling.
Nasod na si Lola Liling. Annalisa, asa man ang ipanulti ni mo? Ang sa Lola Liling. Sunod na ako, ma'am. Hoy, Annalisa! Oh, misuod siya ng kwarto nga, abli. Kinsa ka ang naa sa suwad. Nga na ko taong naghiskot man siya Lola Liling. Oh, Annalisa? Annalisa, si Lola Tinay ka na naghigda sa katre. Ma'am, siya si Lola Liling. Siya nga akong giingon mo nga among apuhan nga nawa. Oh, ha? Pero, niya din siya nigdapita. Unsa? La? La? Isa ka. La, ako ni si Annalisa. Manghod ni Carding. Sa paborito ni mong apo. Karding. Rain si Karding. Tuwa siya sa dakong bahay sa mga albor, Lola. Ikaw. Pasaylo alok ko, Lola, nga may balik ko. Ayaw lang kasuko. Pero kining imong apo nga si Annalisa ang nagpauban ako dinhi. Daan pagkat ko. Dako ka pang buhi la. Pero lang na palayo mang kanamo. Nga naman ang takas doon pero nga nawa makapagpahibaw na mo. Nagpaabot ko nga mahinumdum ka. Nagdapita. Nagpaabot ko nga mobile ka mo ni Dapita. Pero nga nahimo naman kang Lola Tinay. Asa man ako sa pagkahinumdum nga gamay pa man ko ato nga gidako inimo ining dapita. Paselo ah. Ma'am Sabrina, ma'am, kinahanglan mo sa ospital si Lola Liling. Lola Tinay. Mao ka na nga kungan. Nga nang gikalimtan man nimo ang ngan nga Lola Liling, Lola. Kinahanglan dili may baw si Mercy nga buhi pa ko. Unsa? Nga naman la. Ako na mo pasabot nimo, Annalisa. Ato na lang dadpon sa doktor ang imong lola. Sir Del? Sir? Carding? Nakitaan ba ni mo sila si Sabrina sa lungsod? Wa pa rin sila muli, sir. Gabi naman. Wa pa sila mauli. Dali, kinahanglan na paso na to sila sa lungsod. Pero, sir, mingon ang merkado, sir. Ako maning nagian ganina. Ano nadugay mo sab ka? Naghuwat pa ko nga moabot ang kurapuroko sa lungsod, sir. O nakaschedule na siya nga moanhi karong Biyernes. Asa may imong gisulti sa pare? Ako lang ginan, sir, nga kanang pabintitahan ng dapita. Kana, sir. Maayo. Sige, pabilin ka din niya. Kaya ako'y mususin na ni Sabrina o Annalisa sa lungsod. Lola, mamaulit na mi. Ayaw ka balaka. May makaatimanan nimo dinhi. Mubalik ko Lola. Kuhaon ka na mo ni Manoy Carding. Ayaw. La, kinahanglan mo aban ka na mo sa mong bahay. Aron dunay makatiman nimo. Mamatay na ko. Lola, Ayaw pagsulti, ana, Lola Tinay. Dool na ang akong katapusan. Ikapoy na ko. Umiabot na ang akong gipaabot. Nga mao ang akong apo sa tuhod. Inday, saan na ko? Akong mamatay ko. Kamu na ang muatiman sa bahay nga akong gibantayan. Bahay nga imong gibantayan? Kang kinsa man ang bahay, Lola? Ayaw na pangutana. May agawon ko. Pero dili ninyo siya makita. Unsa? Ni ang timan eh. At imanan ninyo ang karaang bahay nga akong ibantayan. Limpyo kanunay ang mga kwarto. unsa la? Kung dili magkamo mo poyo dito.
Ayaw kalimot sa pagbutang o pagkaon sa kusina. Ang akong agaon, mukaon magabi. Busa, binan ninyo siya og pagkaon sa hapon. Tabunan ninyo ang iyang pagkaon sa lamisa doon sa buhing kahoy sa kusina. Oo, Lola. Pero dili ka pa mamatay. Mamatay ko kung mahibaw si Mercy nga buhi ko. Unsa? Lola Tinay, dili mahibaw si Mama Mercy nga buhi ka. Ako nang isaad nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!